Sugod na pod. Paniud to. Karon ang atong sudan bunlis na bangus. Moro di man ang mga Bisaya. Bunlis. Kung ka mo gusto nimo pa bunlis, ari na mo diri sa Pinkian sa may Visayas Avenue. Kaya kuan kinilaw. Paborito ng mga Bisaya, kinilaw. Isa ka bangka na kinilaw. Oh. Mularga na ni padung sa placer sa kabangka. Ara kalami kayo bay. Sinsya na mo sang saka kinilaw na bangka kayo kanang naglaway diha. Laway na mo. Naghan salamat pala sa taga-ibang nasod na nagsuporta sa ako na gabi karong buntag sa nag-subscribe sa akin. Naghan salamat. Thank you. Sugod na ta panid to. Lami tayo. Kinilaw, paborito ng mga Bisaya. Domingo makaron kailangan kilaw jud. Lami kayo. Tapos pinirito na bangus, dagupan. Boneless ni. Baka dyan makikitang tunok bisag gamay. Hati panit, kaon. Kaon tanan, way may labog ba? Diyan ay sausawan na gikan sa suka gikan sa lubi ba. Yang spiakli. Nalaman ni iping sa monte. Sunsong nanay. Yan yung dala ng suka. Dami kayo. Nyodto. Ini akong kinilaw. Bangus pa ni. Dami, bangus kinilaw. Hagod ko ba? Murag si Charon. Guys, pasensya na po sa banha mo dali masulingan. Mahaw. Paniud to pala. Hindi ka na. Mga mali. Ting paniud to balik ako. Yes, ang inahan. Kay nanay ba? Nay, may buntag. Ganito ta. Dami kayo ba? Ganyan kasi. Dami kayo pamahawa. Butangan ako pipino. Paborito man yung Bisaya ng pipino kan. Tamis ba? Dahil sa bang umutong bay. Sa'yo na mo nang umutong kanina. Amis, yun kayo. Butong manis Bisaya, no?